dapat mag-igmat ka karon. Kay dili ni basta-basta ang atong mga players. Mga zombie ni sila. Asa man na sila gikan nga zombie? Mga zombie ni sila sa Trin Tukuybas. Ay, doon na sila sa mga goy. Katong sa dagkog tutoy. Mao. Tanawa ng isa o. Murag naw. Tutoy. Okay mga zombie players. Paminaw. Ang pamaagi ani nga dula, hide and seek. Ang makita ni Berto, Santurion. Hala, nakasabot ko na sila. Mao nang tarungan ninyo og tago. Kay dako, kay tudlo, si Berto. Okay, let's start the game. Begin. Kokomasi masimsamita. Berto, dirira ka. Tawgon rati ka og santuri na. Dili na ko naunahon sa final round na ni. Uy, unsaon man pagtago ani? Nga gihubak man. Hubakon nga zombie. Berto, Santuria. Magic, Santuri. Player number 1, Nasanturian. Patay. Ay, ngano man ni mga zombihan eh? Gipanghubak man. Wala siguro ni katumar og sumyoks ba? Basi gusto ra magpasanturi. Be sampulan. Berto, it's Santuri time. Magic, Santuri. Player number 2, Nasanturian. Patay. Wala na, patay na. Berto, follow me. Berto, nagtuwad. Santuria. Magic, Santuri. Patatas! Patay, wala na dutlan.